Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Dindo, 28 anyos. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong rights isip amahan. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ikaw po may nakasa. Ikaw po may makigbuwag. Wa kay ebidensya nga nagbinuang ko nimo, maong ayaw patakag yawit diha anang baba nimo. Mo dinay gyapon ka bisag nakita na ka sa atong silingan. Ta uy. Daga mga silingan na to dinhi, mga chismosa kay uy. Naibaw man ko ba nga may kalagot na sila nako, maong ila ko mutang-butangag storya? Ug unsa may rason? Ha? Unsa may rason nila para maglagot sila nimo? Ay sa pa man dai di na suya. Mahimo ba Dindo? Dili na ko kinahanglang mo explain pa nimo eh, kay wa naman sad ni padul nga ng atong relasyon ba? Makigbuwag ko nimo ug dad-on nako ang bata. Dili ko mosugot. Di ka makapugong nako kay kung buot huna-hunaon, wa man sa kay tarong nga sustentos bata. Usa pa, ako ang inahan, busa, anhin ako ang bata. Bila ni? Daan pa bitaw ko atong kapuyo nimo. Gingnan bitaw ti kang daan. Dili man gyud ka maminaw nako, God. Ma, ayaw na lang ni puning ako problema. Unya unsaon man na nimo ang gidaman niyang bata. Ato na ko siya, ma. Makigistorya kog tarong niya aron nga mubalik siya nako. Na, nayabag. Makigbalik gyud ay kaato bisag gibinuangan na ka. Ha? Ma, na nami anak. Usa pa. Basin tinuod nga chismis ra ang tanan. Wa pa sa ebidensya, di ba? Nayabag na gyud ka Dindo. Na, ambot lang nimo oy. Bahala ka. Total, dako naman ka. Dili maging istorya kung anak nimo. Tito Pangyo, alam ko. Bisag tungod na lang sa mong anak. Kagahit man mo ko. Di lagi siya maging istorya nimo. Anong mamugos ka man? Pa? Oh. Biyae lang sa mi. Ah, sige. Bilani, Unsa pa may tuyo nimo dinhi uy? Bilani, maluoy ka. Balik na ko dahi. Bisag tungod na lang sa atong anak. Ah, nunsa man taon ka Dindo uy? Para unsa? Para lisod-lisoron ko nimo? Ah, niga nimo no? Di man gani kahapit makapalit og gatas sa imong anak unya imo kong pabaliko nimo? Bilani, nahibaw gyud ka. Pila ray income man ako. Ay gani, ang imong kita paigo ra nimo. Kuwangon pa man gani usahay. Unya gusto na hinuon ka mobalik mi nimo? Bilani. Ma'am, please lang. Pahawa na dinhi. Kuyawa gud niya. Bisan pagsiya ang inahan, dili na niya pwedeng buhaton nimo. Dako gihapon kag katungod tungod kay amahan ka. Ma, Ikaw man sad god. Sa una bitaw giingnan ti ka nga tiwasan na lang nimong pagtuon kay duha na lang ka tuig unya mo graduate na ka. Wa man gyud kami agwanta kay gipili man nimo manarbaho anang gamay kay sweldo. Matiwas kog eskwela, ma. Nya, Tiwason na ako ang kurso nga education. Unya mo take og late exam ini human. Aron magkidaon sa. Nako ikagasto para I-fight ang akong katungod isip amahan. Dindo. Ma, nakapasar ko. Usa na gid ko ka maestro, ma. Yes! Ah, salamat sa Ginoo. Congratulations, anak, Dindo. Salamat, ma. Pre, kung das di ay kay maestro na gyud ka. Salamat, pre. Ato de pre ba? Nakabalita man ko bahin ni Milan ni. Naa naman kuno siya gikapuyo ron. Unsa man gyud ka tinuod pre? Unsa, pre? Sa tinuod lang, wala ko'y labot kung naan man siya ikarelasyon ang akong ex. Ang ako lang gikabalakan, babae manggod ang among anak. Unya, nakigpuyo siya og laing lalaki. Tungod sa kadaghan ng binuang karong panahona, dili lang malikayan nga magkahuna-huna ko og bati. Og isip ko sa kaamahan nga gipalayo nako ang akong anak. Nang hinaot ko pirmi sa iyang kaluwasan. Ug unya, milagro kay ikaw ang nakikita nako ron. Mag 7 years old na si Inday. Usa naman gid ka kamaestro karon. Mangayo ta kog para sustento. Unsa man ka tinuod nga na nakikaipon karon? Unta naman ka. Kilabutan na uy. Ang angay nimong fokusan nga makasustento kas bata. Wa na ko'y labot nimo kung mag-unsa man ka. O bisan kinsa pa nang imong gikarelasyon diha. Ang ako lang, dili ko gusto nga dunay laing lalaki nga motipo ninyo tungod kay babae ang atong anak. Ug unsa may labot nimo? Kuhaon ko ang bata. Anhi siya nako. Buang ka? Imo ipalayo na kung akong anak? Dili nako siya palayo nimo. Ang ako lang, nga anhi siya nako kay mas safe siya. Ug unsa may buti mo ipasabutan na pagkaistorya ha? Nga di siya safe o ba nako? Kung gusto ka mo suporta ko sa bata, kinahanglan nga anhi siya nako. Na maestro ka lang? Kamao na kang manghadlok? Pasultihan ta ka. Wa ko mahadlok nimo, Dindo. Kung kinahanglang kasuhon ni nako aron ka lang mohatag og suporta sa imong anak, buhaton ko na. Bilan eh. Kung magmagahi gid ka, di ka na gyud unya makabisita pas imong anak. Bilan eh. Ay, pastilan. Kalisod bag-utok anang imong ex. Oy, kung kasuhon gyud gani ni hala. At bangi. Ma. Pero unsa may akong bawot ana, ma? Doon na. Kay amahan ka. Dako kag bawot ana. Usa pa, wa ka ni dagan sa imong obligasyon. Siya mo ay nagpalayo sa bata. Gikan nimo. Ma. Ako pa nimo, pre. Ipadaan na lang na imong suwat sa DHP, pre, kanang kining akong suliran. Kilibre man lang tambag sa imong pangutana. Mabuti na kung una pre. Adto na lang ka didto, pre. Kay mubayad kag consultation sa mga attorney, mahal ra ba jud kayo? Wala libre ana pre kung pananglit gusto gyud ta nga naay abogado nga atong ika-istorya sa personal. Ah, kanang bahin na, pre, murag dili sad ko sigurado ana. Iapil na lang pangutana. Ah, sige pre, salamat. Oh. Unsay but pasabot ini? Child custody dispute o visitation rights? Sa ato pa. Dili na gyud ka niya pabisitahon sa inyong anak. Dili na ma. Oh, naunsa man taon nas Melanie oy. Di na mahimo. Pangitain nagpaagi din do. Ayaw pagsugot nga pildihon ng kaatong imong ex nga way huna-huna. Ma. Nakalitang gi ko sa dihang akong nakita nga naipapil para nako og pag-abli nako child custody dispute o visitation rights. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa may lig-ong basihan sa korte aron kuhaan og katungod ang usa ka ginikanan? Pwede ba nga kuhaon sa inahan ang katungod sa amahan nga way court order? Sa wa pa mi moabot aning bahina, kuan man gud, iyang gipalayo nako ang among anak kay gamay ra man gud kog sweldo. Unya, ingon pa niya, dili kuno kapaigo ang akong sweldo sa pagsuporta nako sa among anak. Ikaduhang pangutana. Moangkon ko nga doon ako'y nataligam-an nga mga higayon nga wa ko makasuporta sa akong anak kay mipadayon ko sa akong pag-eskwela aron nga makakita ko og tarong nga trabaho ug doon ako'y ikasuporta sa akong anak. Pwede bang gamiton sa akong ex kadtong mga nataligam-an akong higayon nga wa ko makasuporta? Magamit ba to niya as act of abandonment sa akong bahin sa korte isip amahan? Ikatulo pangutana. Sa tinuod lang, willing kay ko nga muhatag nagsuporta karon. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Gusto unta nako nga anhin nako ang bata kay wa ko'y salig nga naanay kaipon ang akong ex. Unya, babae pa gyud ang among anak. Pero matod sa akong ex, wa kuno ko'y labot kay ang angay lang kuno nako nga fokusan ang para sustento sa bata. Unsa may dag-anan nako ining bahina? Ikaupat og katapusan. Unsa may kalahian sa full custody og shared parental authority? Kung naa man gani bag-ong gikaipon ang inahan, pwede ba niyang ipa-adopt ang bata nga way consent sa amahan? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dindo. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal masig unsa pa ng mga punto ha guys ay kagool. Amo ng paningkamutan tubagon, medical nas Dr. Rene Obra, mga personal, emotional na itong mga pangutana ug mga problema ipadagin ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta matag paminaw ninyo. Inspired mo na mo'y makutlong pagtulunan, makasabot mo nga ang kinabuhi nato di gyud na perfect. Nothing is perfect in this world. Di gyud na pwede nga mahimong perpekto ang ato ang kinabuhi nganuman. Ana gyud ng life, guys, no? Di man nato ma-appreciate ug unsa ang naa nato, kinsa ang naa sa ato ang kinabuhi, di nato ma-filter. Kung kinsa ang tinuod diha man nato ma-filter, guys. Kana ganing galisod ta, kana ganing walang-wala ta nya naa sila kana at our lowest point, no? So ayaw mo kabalaka kay kitang tanan natay bago, gibago na atay mga giagian. Importante, taas ang ato ang pagsalig sa kahitasan, trust in the process, salig sa ato ang kaugalingon ug di mawagtangan og pag-asa. Okay, letter sender nato karong adlaw si Dindo, 28 years old, from Cebu City. Tungod ni nga iyahang katungod isip amahan, no? Naa naman ti relasyon ng iyahang ex, ang iyaha is that nabalaka siya kay nakigpuyo man og laing laki, no? Ang iyahang kapikas didto, unya ang iya pag yung katungod uban isip amahan ang kustodiya, medyo nagkagubot gyud siya, no? Kay nangayog cold child custody og visitation rights. Muni ang mga pangutana. Unsa may lig-ong basihan sa korte aron kuhaan og katungod ang usa ka ginikanan? Pwede ba kuhaon lang sa inahan ang katungod sa amahan nga way court order? So wala pa mi moabot aning bahina manggod kay ilang gipalayo nako ang among anak kay gamay ra man kog sweldo ato unya. Unya matod niya, dili kuno kapaigo akong sweldo sa pagsuporta sa akong anak. Okay. Klarohon nato, no, nga kani siya wa ko ka ang inyong pagpuyo, no, murag wa man ni benepisyo sa kasal sa ako ang pagsabot, ha. But anyway, we will clarify and classify, no, kung unsa gyud ang mga katungod sa usa ka amahan. Duha man gud na ang classification. Magdepende kung minyo or di minyo. Ari tas di minyo. We've been very clear nga kung ang bata illegitimate na anak, gawas sa kaminyoon kay wa na minyo ang iyang mamagpapa, ang katungod gyud or ang custody ngadto gyud sa mama. Ang naa sa papa ang iyang katungod, atong tawgon og visitorial rights. Of course, kung maayo man gud ang inyuhang pagsabot, pagbuwag, no, nya magkasinabot lang mo nga maski pag visitorial rights imo perhatagan ka og custody or joint custody, depende ra gyud na sa inyuhang pagsabot-sabot, no? Depende gyud na siya. Apan kung ug dili gani, if you need more, then pwede kita mo adto sa court, no, mananghid ta and always tan-awon man gyud pud na sa korte kung unsay makaayo, no, sa development sa bata. Where will it be more beneficial to the development of the child? Kay di na priorities bata ug unsa inyong relasyon ug nagka husay ba mo, maayo ba mo pagpakigsabot or relasyon after the relationship, way labot ang korte ana uy. Ang iyang tan-aw, no, ang unsay makaayo para in town sa bata. Okay? Now, kung ang mamagpapa minyo, then that's a different story. Ang custody gud ana joint unless the child is 7 years old and below. Pero kung mapamatud-an pod again, no, balik kita welfare of the child. Dili pod maayo maski pag below 7, mas maayo ngadto sa papa mapunta ang kustodiya, then adto gina didto. But normally joint custody gina mamagpapa. Ang paghatag og suporta, lahi pod ning istoryaha because whether you are married or not, so long as you are the parent, kung may care ka paghimo anang bata, naamoy katungod, dili katungod, obligasyon na ninyong duha, guys, nga muhatag og suporta sa bata, no? And ang support will always be dependent sa means of the giver, balansihon pod nato sa needs of the child. Kay ang mampod, no, kung ato apong paskwelahon og international school ang bata, sukto natong papa ang sweldo minimum, rank and file, over ra pod, no? Ari ra pod ta ka level sa estado, no, sa ato ang life. Dili pod tagkabot mga langit nga di nato makabot, no? Ikaduhang pangutana, moangkon ko nga doon ako'y na-miss nga mga higayon nga wa ko makasuporta sa akong anak kay nipadayon ko sa akong pagskwela aron makakita ko og tarong nga trabaho ug mas naa ako'y means nga makasuporta sa akong anak. Pwede bang gamiton sa akong ex tong mga na-miss nako nga higayon nga wala ko makasuporta? Magamit ba to niya as act of abandonment sa akong bahin sa korte isip amahan? Actually, no. Like I said, depende gud na sa means of the giver. Pero naa jud kay trabaho atong panahona, no? Kinahanglan sad gyud kamo tagana. Og certain amount para sa unta sa bata. Kay obligasyon man na nimo maski pag naa kay gibuhat nga pagkabot sa imuhang damgo para sa imong kaugalingon, naa man gud tay anak. Ato na gyud nang i-appeal sa ato ang plano ug sa ato ang budget, no? So need gyud na pod nato unta, pero it cannot be taken super gyud against you, no? Pwede nato tong mahimong rason, pero moving forward dapat gyud muhatag gyud kag suporta regularly. Okay? Ikatulong pangutana, willing gyud kaayo siya muhatag, no, sa pagkatinuod lang og suporta karon. Pero under one condition, gusto unta ko nga anhin ako ang bata kay wala ko'y salig nga naanay kaipon lain ang akong ex, unya babae pa gyud ang among anak. Pero matud sa akong ex, wala kuno ko'y labot kay ang angay lang kuno nakong fokusan ang para sustento sa bata. Unsa may laban nako aning bahina? That is correct. Sakto si ex kay lagi sa akong giingon nimo, the most that you can do is either fight for a joint custody, labi na kung minyo mo, pero kung di mo minyo, taman ra man gud tas visitorial rights. Di pod na magdepende, di pod na to himuong kondisyon. Di pod gyud ta pwede mo ingon nga okay ko one condition. Di man na pwede ingon ana kay ang kanang support, no strings attached gyud na. Wa gyud nay labot ng ingon ana, no? So dili na pwede nga muingon ta nga muhatag ko basta mauni, no? Ingon ana, dili pwede. Dili pwede nang ingon ana. Way labot, no, ang paghatag condition because the giving of support is not dependent on any conditions. Way labot. Ikaupat o katapusang pangutana, unsa may kalahian sa full custody ug shared parental authority? Kung naa man gani bag-ong gikaipon ang inahan, pwede ba niya ipa-adopt ang bata nga walay consent sa amahan? Okay. Ari ta sa last question nimo. Ang last question nimo, nangutana siya nga kung pwede ba ma-adopt, dili pwede ma-adopt kung walay consent sa papa, labi na kung sa birth certificate naa nakabutang ang ngan sa papa o gi-acknowledge sa papa ang bata. Okay? So dili pwede na. It has to have the consent of the biological father. Ang full custody, nag-ingon nga anha gyud nimo or anha gyud sa mama, whoever has full custody sa bata, anha gyud na magpuyo, Monday to Sunday, 24/7, anha nimo. Pero kung shared custody gani, magsabot mo. Pasko, ari nako, New Year na animo, Monday to Thursday, anha nimo, Friday to Sunday ari nako, except og unsa nga okasyon, kung birthday nako, unya matumong og Domingo ari lang gihapon nako, mga ingon ana nga depende kung magkasinabot mo, pwede ra gyud mong magpinirmahay nga ingon ana ang inyuhang kasabutan kabahin sa kustodiya. Pero maabot gani pod ang panahon nga pwede na mo pili ang bata, naa poy third party ang bata, dunggon pod na, paminawon ug unsa po'y makaayo sa bata. At all times, it will always be the choice of the child or anything that will be for the welfare of the child. Ana gyud na, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.